Sa atong unang pagbasa, gihatagan tag usa ka sitwasyon nga angay natong sundon in relasyon sa pangagamhanan. Kana bang pagdaog katilingban niya ikaw mo'y authority. Si Moises, bisag lagsik pa siya, 120 years old, kipabol pa kaay siya nga mo dala sa mga tao sa Israel, pero gipatay siya sa Ginoo. Kamo musugot mo nga lagsik kay mos tanan unya patyon mo sa Ginoo. Sugot. Lingi ako na imong tupad na musugot kag patyon. Naa sa day panahon ang Ginoo mo patay nato bisag lagsik kay ta. Pasama ni Moises, gibutan ko dito gud sa unang pagbasa nga lagsik pa siya, maayo pa siya pananaw, nana. Di pagi siya angayang patyon, pero gipatay siya sa Ginoo. Ngano man? Gipulihan siya og laing pangulo katong iyang assistant si Josue. Unya ang instruction nga og unsay gibuhat ni Moises og unsay gidamgo ni Moises nga adto niya gadon ang mga tao sa Israel ipadayon ni Josue. Murabag dunay master plan ang Ginoo niya kung kinsa mang mga leaders nga magsunod kinahanglan maora gihapon na ang rumbo niya kung musupak na gani ang leader sa original plan magkagubot dayon ug unsa may makapahimong gubot basta dili na higala, dili man naghigala ang magsunod na leader. Unang sa ato rong simbahan, ang atong mga Santo Papa nga ningda sa atong simbahan, praise the Lord, kay wa sila mag-away. Unang sige ra gyud og padayon ang atong simbahan. Diha man to'y panahon nga murag nag-away sila, pero dutay ra kay itong cases. Pero karita mo tan-aw sa atong gobyerno, sa atong panggobyerno, unsa man? Way hunong inawayay, labi na Dias babaw. Nga bitaw gahapon, nibisita man din sa atong RHU ang atong talahorong bagong gobernador si Gob Pam ni apil sa kog sugat dito together sa atong pinanggang mayor dinhi, Mayor Jory o uban pang mga LGU officials, barangay officials ug diha sa RHU. Nagkatawa ko nilang duha na nag-talk silang duha diri Kusluyo kay gi-welcome ni Mayor Jory si Gopam niya nindot kayo pagka kangyod ka nang describe people's governor niya pasalamat sa mga gihatag diha nga healthcare services o mga facilities pinaagis paningkamot sa atong bagong gobernador nga sa dihang nibarog na si Gopam iya din gi-recognize si Mayor ingon din siya nga ingon siya ba siya bisan tuod wa ka mo suporta nako Kating pangatawa sa mga tao kay pildi baya dinhi ang atong bagong gobernador sa pag-eleksyon na pildi siya dinhi ambot nganong inyo sang gipildi siya. Pero dinhi siya ni serbisyo. Nya dito sa siya sa niuna siya serbisyo dinhi ba dito sa Kamutis murag pildi mo sa tingin ito siya dito sa siya. Nya murag sa Bugo murag pildi mo tingali ya punto siya sa Bugo dito sa siya. Nya human dire. Nya dito ko nakaingon ba nako
Gani, frontalan mang istorya. Bisan wa ka mo suporta na ko, I love you, Mayor. Kula, nindutaan wa mo ni namong mga pari, usahay kami mga pari, inilisay may parokya, dinumtan na yung mangyabang. Niingon siya, I love you, Mayor. Ako lang yung kutloon, sigon sa akong nadunggan, pero basig sayop sa kugamay, niingon si Gopam, which challenges me, ang iyang gisulti. Niingon si ako, color green yung ko. Pero sa paghatag og serbisyo sa katawhan, color blind ko. Nindot, no? Og iyang giproibahan nga hiusa kay sila. Bisan pa man kung atong tan-aon sa larangan sa politika, kanang nidaog na leader, iya man tong tan-aon hain mga lugar nga siya gisuportahan, adto niya ibubo og una ang iyang serbisyo. Pero kining atong bag-ong gobernador, way gipili kay matag pa niya kung serbisyo na hisgutan, color blind na siya. Pero sa baruganan isip politician, color green siya. Congratulations sa atong gobernador. Kamo, pananglitan kamo mga asawa. Muingon mo, ako asawa gyud ko sa akong bana. Pero in terms of serbisyo, unsa man? Single ko. Aron kung ang nagkinahanglan tabang ang kabit sa akong bana, ako gyapong tabangan. Kay wa man ko'y jealousy, kay single man ang akong kasing-kasing, basta serbisyo. Nindot, no? Kamong mga wife, maingon mo ana. Or kamo mga husband, kay naam sa mga wife na kusog sa kay mga bit. Maingon sa mo mga husband, ako, in relation aning bayhana, husband ko. Pero in relation nadto sa iyang laki, barkada ko. Ana mo, mga bana. Hoy, tubag. Mao na si Jesus, ang iyang relasyon ngadto sa katawhan, Ginoo siya. Pero alagad na gani mo'y hisgutan, sulugoon siya sa katawhan. Ug maunay gipangita sa Ginoo sama ni Moises, sulugoon siya. Nya kay sulugoon man sa dihang gipahunong siya alagad, wa siya reklamo. Gipasa niya ngadto sa sunod nga gipili sa Ginoo nga mao si Josue. Ug mao ni ang gitawag natog divine friendship. Why limit na paghigalaay, dili kay magsigig earmark anang mga sayop. Ang kapag yun, masayop mangyod ang tao. Masakitan mangyod ka. Niya ay solusyon si Kristo dinis atong ebanghelyo. Niingon siya dire kaning kung makasa ang imong igsoon, adto siya og pailhas iyang sala nga kamurang duha. Ayaw libaka, ayaw isang yaw sa katilingban, ayaw i-post sa social media, ayaw siya atakiha. Kung nasayop siya, pasabot na siya nabuhat na sayop nga nimo, sikretua siya adto. Ang inyorong style, unsa man? Marites o sikreto? Hilom na ba tayo? Onya, kung di ko mo too, di mo dawat siyang sayop, pagdaog saksi para mapamatud-an ang iyang sayop. Ug di gyapon mo too, anha pa i-report sa simbahan. Unsa may pasabot aning simbahan? Ang authority sa simbahan. Unya kung ipatawag sa authority sa simbahan, sa pari ba, sa obispo ba, or kinsa diyang authority nga designated sa inyong relasyon,
Nya di gyapon mo tuo, matud pa ni Kristo, isipan na lang siyang langyaw, stranger. Nya unsa man sig itudlo ni Kristo sa mga strangers? Unsa man iyang gustong atong buhaton sa mga langyaw or mga dumudoong? Ingon siya, welcome in your homes the strangers. Ang mga langyaw, ang mga dumudoong, dawatas inyong panimalay. So ang cycle di ay nga gusto ni Kristo, balik-balik ra. Kung naay nakasaan nimo nya, di gyud mo angkon siyang sala, bisag mo abot na mo authority simbahan, isipas yan nimong bag-ong higala, stranger. Nya mag-establish na sagkad new friendship. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na higala ta? Matan ako na ba? Ing na higala ta? Or stranger ka? Oy, daghan na rabaron na mga tao nga naa nagpuyo sa usa ka balay pero dili higala. Labi na gyud nagi usahay, nagtupad og higda pero dili higala. Na tupad pag naglingkuranan din sa simbahan, nagbrunda pa, di gyapon higala. Peligro kayo na eh? Peligro kayo. O na, kamo, higala mo na ko. Nya unsa may inyong buhaton kay higala man ta. Palit yung slat ang ikara sa higala nga magtan-aw ra sa imong higala, di mo ginampaliton og slat. Ako nalipay ko kay murag higala mi si Gumpam og sila si dina Mayor Jory, Cap Joel, ag uban pa diya mga kuan kay gahapon pag ngadto ko tambong ko dito, nagaplano gyud ko nga kay naa sa koy misa sa dito sa tingan dito Celestial Midos, ingon ko mo exit ko ron anig dali. Nya pag gatok pa si welcome pas Mayor Jory, ni honghong na nako si Gumpam, adto ko ros imong simbahan ha, mo bisita ko. Wa to sa ilang itinerary. Anya ningon din, okay, magumana nga. Sige, adto na ta sa office sa mayor, ana. Iya jud gyapon gi-repeat ngadto sa iyang facilitator, mo adto kog simbahan ha. Nakuha na. Din ako ka-exit ani. Nya dito pa mi sa ilang office, dugay sa ming tabi dito. Niingon na lang ko, bahala na lang tong Celestial. Gobernador na gud ni. To abot yun mi dinhi. Ana, lakaw siya diri, susi, ngadtos atong kusina. Ato tanaw siya ngadto. Ana. Nakaana gyud ko talagsaon nila nga klase sa tao. Gobernador siya sa iyang posisyon, pero in terms of serbisyo, sulugoon gyud siya. Ning ani gyud siya dinhi sa simbahan. Na unsa ra magitaw ning ato dinhi. Ni suroy pag gyud ngadto, ni sud pag gyud ngadto. Hasta mang imong kuan pa der kumbinto nako. Sige ato nato. Nako, welcome. Presentable ba ang ato dinhi kumbinto? Labi na atong kusina, tanawan. Ana. Wa na lang sana ko siya dadaan ato sa ubang lugar kay basin ninog may kuan. Muna, nakaingon ko, maningkamot sad ko og imitate in my priestly life. Sa akong pagkapari, inyo kong parish priest, pero sa serbisyo, sulugoon sa parokya. Munang magpakauaw jud kog baligyag slat, kay gisugo ko ni ining parokyaha, aron masulbad ning atong giatubang nga mga problema. Nagpalit kog industrial fund, naray. Unom na kabok, na gagmay, nagibitay. Kita mo ana, yung tungod, wa mo kita, no? Anya, among gitistingan gahapon, install amig usa. Sus, pagpaandar na mo, mura ra maghuyohoy sa tayhops bata. Adi magsilbi. Magpalit ag katong dako gyud nga kuan, dako gyud nga fan. Ako, tadaog ba sa kaning atong
atong mga kuan diha, trusses na amo sang gibuslutan dito, gitanaw. So ayag check og lig-on pa ba niya, mangayo pa kog comment ana. Hangtod na nakahunahon na gyud ko sige kog pamalandong nga murag lisod yun kay basin o niya gabok na niya inigtuyok atong dako kay electric pan malusno nung tibok ato po niya anha mo hugno ninyo di mga matay na hinuon mo siko gunahuna may gitingali katong original na plano nga ipa-aircon nato no aircon na lang mao na nga bitaw kuan lang word isip serbisyo weird lang na nga pang lantaw ba akong pasuayan og assist dinhi og pilay magasto kun atong ipa solar unya human og nana ang solar mo itong gamiton para mo supply sa air conditioning so mo gasto siguro na naman taroy slot no para dinis Compostela na naman tayo slot unsa gitingan sa atong slot karon PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Tag 100 pesos ra na niya. 100,000 ka slots. Niya 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na tag 42, 42 ka slots. Danay halin. Gamaya sa gani halina. Nya napay 99,958 ka slots. Og mahalin ni tanan. Kuhaan na to aning atong mga repair diri nga nag-unang repair, mga atop may atong unahog repair kay para di na mo to. Basin ang sobra ani. Kaya din No, masobraan din og mga 5 million. Di posible nga kuan nyag inyo ning paliton 99,000 unya ang atong population diri 85,000 mamalit lang nagtag 100 pesos sunod buwan wa na hurot na ni sunod semana gani hurot na 100 pesos raman ikasunod buwan aircon na ni di mo motuo sa akong analysis. Simple. Ana mo na panabi na mo ron dito, pangulikta na mo og tag 100 pesos. Gikan dinhi abot ngadtos tag ubi, ngadtos dapdap. Tato yung kolektahan tanang tao, 100 lang. Haron sunod buwan air condition na ni atong kuan. Kani. Apan kung dili mo nako higala, dili gid mo mukuyog nako. Mo na friendship gid unta ta. No, o kanang maong friendship tabangan na sa ato mga online parishioners. So kamong mga online parishioners, friendship man sad ta for more than 6 years na or around 6 years. Hinaot unta ang inyong suporta nako og sa akong community gialagaran nga karon mao na kining Compostela Parish Church. Hinaot unta na padayon mo palit og slot 100 pesos lang every day. Unsaon pagpalit og slot ihatag sa atong opisina nya adlawng Domingo na ata dihay lamisas gawas o kaha i-deposito nining atong bank account or i-GCash sa karon dili lang pwede akong GCash tanawa lang sa atong screen dinhi sa atong monitor sa screen sa TV o niya ang atong bank accounts o kaha for sure kwarta padala diha sa atong mga kwarta padala ayaw lang ko padalhi sa Western Union kay di na ko makaklaim ana kini mga igsuon ang paghigalaay mubunga og kalambuan ang pagsigig away mubunga og kahugnuan matod pa ni Mayor Jory kagahapon kanindot aning gihatag sa atong gobernador health facilities mag-unsa man og dato ang atong katilingban unya ang tanan pulos masakiton. Listen no.
Sugot ka? Bilyonaryo ka? Yan na kay stage 4 cancer? Di ka masugot oy. Mo na ang giuna kuno sa atong gobernador ang wealth, the most important wealth nato, which is health. Health is wealth. Sa ato sa dinhi makaingon sa ta ang ato sang pinaka-importante friendship ug slat. Mag-unsa magdaghan kay mosimba pero igo rang mosimba human manglakaw, way gihog sa kolekta, wa say gipalit nga slat. Unsa may mahitabuan tong simbahan? Mahugno ra ni siya, malata ra ni siya. Pero inyo kong tabangan, akong ipaniguro ninyo nga ang inyong tanang itabang dinhi ibalik inato sa simbahan. Ug makita na ninyo few months or few years from now. Hinaot unta.